You want green hair? Dalton, you need to finish this one. Nakaisa nga human. Mari ikaduhan nilang activity. Ay, dyan. Pa-color. At purpose radan is para makakuan sila makamahumugunit. Tiyaw, pati wasag idahang kuan. Dahon, igurang ikiris-kiris. Okay. What about the other one? Mommy hand to the baby hand. Mommy hand. Good job. What the other one? There's the mommy tiger. Oh, grabe gikan pa ko sa eskwelahan guys. Naghato di Dalton. Alas 9 yan nagtata makasugod sa tong vlog. Di na ako makablog ini mata na hindi kabuntag. Kupot-kupot andam ni Dalton pagka ni nga nalarga mig alas 7 ganyan kanang sakay raman gihapon mig grilla. Pagabot war tuwa pa yasut suno ka duwa pas Dalton sa flag racing. Sus kantas lupang hinirang siya kay magsagaw. Namso himusan. First time ni mo attend og flag racing kay last week ko man sila nag flag racing. Nag flag racing sila ni nga na man hinuon. Sa trabaho na inanay ram na makatuno na kadugod kay first time palagi. 3 years old pa man lagi taon. Putas andun pasensya sa maestra. Pugang-pugang ko sa hidad to kay di ko kaihi kay maita ko bidaan, maglisod ko bidya. Tagaan ra ba mig tuwis, bidaan na. Kadong sinat ko, sa dong sinat ang inita. So wa na mos paniud to. Dinosaur gyapon sinabaw. Snack na magkaroon, pancake. Kaya namin kung kabisita guys nga marang naukain. Hindi pwede ko i-snack. Yeah. Si Charmaine. Hindi na po kumatulin danig paninda. Okay, hindi na po yung aliwaros ni Apo. Imbis na lipay, takay na mo arin na mo tabag bantay. Labaw mo pong banta dyan nun. Ha? Dabo, labaw po dang kalak. Ganahan po. Kakatapos ko lang mag-video ng dress na ito. Nindot ka adto dress nga napalit sa TikTok. Wa ko nahuman. Nga naman. Apil mo ka sang vlog. Mo apil ko sang vlog, sa may gust video maito. Yung paway sa ako break sa ako kay nag-affiliate man ko break sa ako kay labas Pero mag-affiliate para makaporta. Yan na, mado na lamang na kaysa manulista. Ikaw ra ba sige ingon nga manulista. Medyo ko manulis, mag-affiliate na lamang ko. Anday ka na manulis. Sabari ka. Ikaw ra koy hag. Bahala ka. Hago gyapon to, masakpan ta. Piriso, ato tas pirisuan ting kago. Gusto siguro atos pirisuan, kuton ka dito sa pirisuan. Mamangkod ko. Nga, ilhan mas naunaan, bisa tingangkon. Nasa comment section. Link sa dress. Ay, makinansa di ko mo promote og sugal. Bala, uy, kwarta anad mo kung uy kwarta. Ikaw kay wala magkagnaw kwarta. Hala pag sugal na diya kay ako ipapapriso nimo. Kay makuot ako man. Ay, makuot makut bison. Ma'am, ko yung makuot na lang ko na mong bison ko. Naro magkuot pug ka og lain makuot. Bisan. Sige, maadyo ko na ko kay na ako'y makuot na, man naman. Bisong pa imo ga o. Bisong pa imo grabing kapuntong, mas puntong pa nang imo sa ho. Pagani kay kada ko bisong. Ay, nakatanaw wala na imo. Murag binongang na ko. Hoy! Saka. Ha? Buing. Barakan pa rin. Gamay ra ganing kudus na ganay kay wa na. What do you want? Nice white queen. White. Nice white queen now. Guys, support niyo sa Teporami guys. Ang link nasa comment section ha. Timba ko. Ade, link sa comment section. Link sa mga sinina. Panty. Kanitang panty guys. Comment section. Oo. Pero og di mo ka pareha kanak as idang bisong, adyo lang mo kapalit. Kay luag na. Pangdakeng bisong na. Huy, jargi pakita. Huy, ma-restrict tadaan ni mong kabuhay. Pakita dyan mong bisong. Aron dako, aron ba dyan bisong ha? Grabe. Ikaw, support niyo sa Teporami guys ha. Sexy kayo. Bisong to. Lami kayo. Pamino sa pati pastipas oh. Okay. Pakita magbisong. No, labiha. Di ay. Tanda ko alagi tumin. Gamay ra. Mura lagi planggana lagi. Sama niya. Sabangin mo naman nagipakita. Abri. Naka YouTube channel men. Naa pero gamay ra. Ano na purdoy na? Gapoy na ko. Wari dako, bisikan sa ano. Ito man. Labaw po ko. Kahadag pa ka oh. Maura man tap. Maura. Deul lang ko sa bitana. Ano pa mo ang tanghadag kasi asa. Labaw. Masaya gyud. Ato na labte na ang airport dia, buhay. Hay, niyang bisita guys. Tulisan ba dyan ni si Jack? Bago pa nila si Santis trabaho kay gitulis si Jang amo. Ato kaya ang ilok ng labog balhibo. Ako na Grabe kapalibog. ang ayan na isang suot guys oh. Sexy ka do na may paklibis-klibis. Sumangil na kay kakananan naman sang pancake. Bot.
Hoy, bisag ingani rin ni busog arat ng bukas dalton, wa kakainam nim dalton murag butsok koy. Igatas man. Gatas ka rin to, jama wala makagigatas katong lingguan nagaliog kay ang kasuson na Si rin. Dalton dali mo totoy. Dalton ka. Ang ngayon kita sa tuot. Kaya nga tagi pasuot nimo be. Siksik, ano? Be. E pasuot ata nimo be. Be. Kari ra imumin, dara imumin. Kaya palihog min, tabangi ko kuan min, ug gusto jud kag makatabang ka na min. Ning ila kag kadugo min, kari sutre. Grabe pa nang Nila kag parente tabangi ko. Tabangi ko. Di, tabangi ko balik sa dani. Di ko na na. Ati magsilbi. Ning ila makakanahag mo kong ate. Ngano di ba ka? Madali. Ano reklamo? Laiyan na niya. Nakita ko nimo nag-bridesmaid ka. Nag-bridesmaid ka dat ako. Ako mahangjo nimo di ka musugot. Na may makeup ka ni man. Asa man niya? Guys, kanang bisita guys. Kasi pagsuot nito. Eh? Hindi na ko dala. Nasa comment section guys. Hala baby. Oh? Hot. Meron na guys. Okay. Hala nga dyan kamin. Why are you waiting for? Be. Challenge be. Oh, cuman. Kung sige madjag tanaw na nagapilit ganina, kung ikaw magapilit unsaan na nimo pag baligja. Okay. Wala nagapilit. Di man ta ka mao ano? Ay, Sige na, nang hagad man ni si Jagas nga mag-vlog ko numi, maglamaw ko numi, jadi man makay daghan ko trabaho. Ingon jabi sa sara kuno ko, midi ba kuno nga na be. Saan man natin? Be. Pagod. Ay, so kita na kana nila. Kani balik dyan nimo kay kanang kinahanglan. Gani guys. Oh. Sa mga nanay diha nga kinahanglan og ganang presko nga sino. Di na pang nanay. Tekto. Ay sa mga madam diha nga nanginahanglan og sinina nga presko, di iliigang og pang summer. Pak. Saan jud gihuwat? Nindot na siya guys. Oh, di ba? Ang link nasa comment section. Ay kuwang pa to, dapat. Ginayo ka ba? 30 seconds. Kana ra isuotin ni Gulimin. Kinigsuotin mo ja amin sa imong nanay, gak sa imong nanay. Di na ko madawat ni nanay yun. Di ka magpresyo kay og magapilit kay mabutang ag presyo, ma-violation ka kay sunod adlaw mo us-us ag presyo do sunod mo saka na pod. So di ka mabutang. Apo dani sa mga madam diha. Indot kayo. Ja, di pod matabunan pod imong bil diha. Ja. Pwede mo pod sa mga burus. Kag buras tinagad pwede. Matabunan na. Basta kumfe ka do. Kana wa sa taman patiin, patikod. Di ba nag-abot ang hang height oy sa imong kamera? Unsa na? Binaga ka. Bitaw comfy ka do guys oh nya. Sakto ni sa pangkuan kanang mga beach bitaw maligo-ligo mo dito magsamsam mo dito or magkipot-kipot mag Amerikano. Unsa? Hubo na nabi mura kag bagong nanganak. Bitaw guys support niyo dito pala rin guys. Di guys, ganina ramda ko na magpaninda guys, kay di abot man di aramang aliwarusa. Di tay may naskuan ba? Men tabangan na lamang ko ni ani kay mo makamutabang magkasama tarbuon dan ni. Sa man. Tabay ko panagkop sila si Jang kinagahan na gana. Tata ka na. Ato na nato karon. Hunay pusil si undo dito, amo sila kaw. Kada bang utod gan raman. Gabito man sa pitong sa mountain no. Basta na kay pangpagpapa diha te. Ah, kini. Kana. Kini. Kani. Kani niya akong naong guys, ikom kayo oh. Atong butang collagen. Dili, ikaw rin magbutang. Dapat Saan ni? butang si mong naong daw. Di ako Ang papris ko. papapris ko. Ako butang sa ikuan si mong naong ha. Atong testingan mo puti batagi atay man eh. Ito magkagimong naong problema injo ito mong naong dara. Oh. Ge, Mangga puti. Oh, si dari so. Ge, nadad. Saan ka pagdudod? Oy, mao na na. Ato pagdudod dito. Oh, nga na sige, nadad na. Oy, Ginoo ko. Mura mo tagkuhaanan Ginoo. Ikaw gusto ko maputi. Kani. Mo ni sakto ka. Effective dyan oh. Effective jud. Oh, damo yung patubog di effective. Oh, tanawa na. Mura mo tagkuhaanan lang ito. Puti gani guys. Sakto lang magkuan ka magligo-ligo kag dagat. Grabe di mo lirat ang mga Amerikano nimo. Putian nimo. Ito na Amerikano puti. Ah, unsa man Diyan ka na, brown ilang ganahan. Okay ra kay ito mo kubugan.
Dahil nga na, sige mong bugan pirmi, kaya rin makaibaw sila Oo. itim. Bre, batangan po naghang bugan na ni. Ano ba to? Dara. Aghang bugan ito ma. Ang mo kita Amerikano, butangan po na ani pan mo puti pod. Nangarnaw na tanaw wag liog ko. Ba't nga pa naman? Butangan po na tagli. Pero nga pa nagnudod kayo matarang mo blend. Ano sa banana collagen? Di ka mahalina na yung kalaki. SPF 90 plus oh. Sharo. Oh, sinawa sa mga apeng minoy. Hmm. Arang puti, ano yun po niya? Lord, sorry Lord. Kauyab na sila ron. Kauyab di ko na ni Ron. Imahin naman yung sa comment section. Pak na pak oh. Sus. Kani makadagi jud tag Amerikano ani guys. Oh, sa pa inyong luwat. Check out na. Check out na oh. Piki ni. SPF 90. Whitening, legit whitening. Nanawa. Pag-init lagi ni. Panginit gani, sunscreen gani na. Sunscreen lagi guys. 2,000 years later. Pag-apilit na diha. Wa di giingon ba Ha? Pwede rin ka mag-affiliate dana. Pag huwaman mo ng hang mga gamit dana, daghan man gumawa ni dana mag-affiliate. Mga snack ta. Pancake. Hani may buwak? Di. Kanang green din na buwak. Kanarang gabi-gabi may buwak dana. Ibtala man na. May magiyon nga nga buho. Agbaki na. Nasakpa na. May kamprag na. Mga batasan ni may kamprag. Pang buhuan. Nagahang. Mamubuta karon og buwak kay grabe inita ganina. Pasisi tagbuwak tari ron guys kay arang kakuan kadyo. Init kadyo ganina luoy pud agad ang mga flowers kay inom malaman dud tubig bisa gamay kay ikaw kuno di paim nun. Inita, di ba ka maluja ana laos gani re oh. Laos re kay wa man mabubuhi gud gahapon. Kaya nang buntag wa pod. So karon ra ni nato mabubuan. Ya, nay mga sili dari nga nangalaos kay grabe jud kadyo inita rong palisa. Luman ka dihag kadyo ganina ga urus-urus. Aylan kay basa ka. Kari kay nalaos ka diri sa jam murag ni diri jag daghang water nalaos sa kainit. Kana mo lami nga buwak. Bye Dalton. Careful. I'm not coming with you kay maguna ko dito sa batong. Patubil sila sa kadanan. Kining bougainvillea guys, din ni mabubuan kada adlaw usud kag mamuwak. Ay bubuan og dry na gid ang punuan. Kini kay uga naman kadto punuan ni ugat na day. Ang uban na mga gipang bukuan guys, I see you na buhi. Pero buhi mo na nga itom na nadaan. Unang adlaw pala man na itom na. Mao na ni among bag-ong barber shop guys. Flower shop na barber shop pa. Ang talam dito si Duki. Tanaw kong undoy, mura magkidot ka tagkuhol na pahak naman na imong dani, mura naman kagbaduong naman ka maupon. Kinsay nakailan sa nga daning buwak ka kay nakalimot ko napalit rami na dito sa kuan sa Sirabulyones. Kinsay nakailan sa nga daning buwak ka. Nindot siya ka musaka og init, murag dugay ra nitang buwak wa pa dito siya nawa. Ja dali pa jud mabuhi, nagkat ko dani jag mga pila ka buok stem, mangitan ng buhi na. Di ara guys, agang giingin ninyo nga hangkinat na buhi naman ni siya na. Dali ra jud kaadto mabuhi, indi lami kadto jang buwa kay lunok nga violet at dugay pagajud mga tata. Mao nang ganahan ko itong buwa ka jahang padaghanon kay nindot to tan-awon og daghan. May piso sa raton na palit. Agang ipang tisok-tisok guys mga bougainvillea nga wala nagi photos 1 week na pa sa udlot pero dapat magud magtisok kag ngani kanang dairy kanang medyo guwang-guwang si jadi dabong. Matunga hatong gipamutos nga ba naman ngutan nga anong giputos-putos pa. Giputos-putos na kay mga dabong kaadto ja. Mabuhi jud pud siya. Bisag arang dabong nga basta imong puston. Nana oo. Oh, daghan na ning subing. Halos tanan sila ning subing na jud. Oh, tanawan na siya oh. Grabing ka-healthy ka jud hang mga salingsing pero di na kumpiyansaan kaya wa pa man ay ugat. Pero hapit na siya mo ugat. Pasagdan na siya kanang mulabog na jud si dana. Pwede na transplant. Transplant ba tawag? Ripat. Oh, ripat na siya if labog na siya kanang guwang na bitaw jang dahon. Mailhan ni mo ni ugat na og kani. Green na ni siya ingani naka-green na. Awa ara pa man ka bibi. Kani guys, dapat nag-comment ni gaganahan ko na ning buwak nakalimot ko kun sa inganda ni. Basta nindot pud ni sa kay dugay pud mawaan sa kani kateneunan na niyo. Karong mubuwak na pug utro kay nangakuan naman siya. Kani katingeun na ni ingana kay arong salingsing na pud siya mo utro tuy na pug buwak lain. Mabasa ko, naan sa naman mo? Oy! Naan sa mo? Lagi mo kay unay na. Dalton now. Ato ba Dalton no? Na nagkagubot na sila, kagubot na. Kagubot na. Balik kay nganong kitagahan man nimo na natay. Ijahay nagpamusil, sige nagpamusil-pusil.
Upawin ako, palihog. Palihog kong upaw. Hoy! Nanay, not nanay. Nanay is gonna get mad at you. Not me! Dalton! Kabuhag sa lagi. Kautan, diwat na sa mong amahan. Awa guys, effective jud guys ang pruning kay tanawa nana pay padung mabuwak. Pruning ah. Tanawa guys, arang nindot ta punis siya. Tadan! Ah, nindot ka adto ni nga buwak jud dagkes ang buwak talamig kulor. Oh. Arang pamuwak, garabi na blooming ka jud nana pay bag-ong mo sibing. Nana pay bag-ong mo subing na nga buwak. Grabe ka gwapa. Oh. Pamain na laman, pamain. Bajulit, comment bajulit. Dia pa guys dia. Kani ara na pud dyan ko pa ha. Pagpalit na dani wa pa ni namuwak. Darhin na nining buwak na kagwapa. Splash man siguro ni. Unsay ID dani sa mga kuan diha bougainvillea lover. Unsay ID dani murag splash jud siguro nino. Arang kagwapa oy oh, tanawa. Lamias color jud arang bluma. Ag flame opal man siguro ni. Flame opal guys tanawan. Namuwak na tong sugod oh. Nindot po ni Kadoy dihang pagka-uring. Tanawa guys! Kanami kagwapa ka dyan! Mani, gitawag og Nescafe. Nescafe may nakasuot dari pero oh. Ara na po din dyan ko pa. Pag-abot tiri, pa po ni buwak. Ako na po na ni nagpabuwak. Kuwapa na ka day. Pero gamay pa si Dja og kuha na sa nga dapat hapanin palabungan si Dja. So inig humagpangwak na ni ahon ning ipruning ning udlot para magsigi si Dja sanga-sanga aris punuan para mudako mulingin si Dja ba. Tuloy ko. Saan? Asa may mo sandig? Ano na ron? Ha. Ansa. Tudluan dito mo kabuang, di ba? Nga na ron good. Demora na. Oh, nya pagkamaan na naman. Ano na ay? Ansan? Asa ba? Pasag di ko kasi engkap. Pasagdan ko nimo kasi aho. Asa na yung butang ni? Oh, ano? Tiya. Tumbagan lang ka na. Ano ko tas kamera? Nari. Ano balik mo kalikod? Balhin din na nato. Tudluan naman ko nimo kabuang jadi ra ko mo sa sakitan gani. Ano di ay? Buga. Oh, ani practice. Anak. Oh, haliti pa kumusado nimo. Adi. Ito to. Pikpan ka na ron. Awa! Tingnan ka mo ka! Wata na muratag nagkadungan. Adyo na kay wata nagkadungan matag mga tala. Laag sa kuno mi guys, gabi na ingani man mga wakwak ini magagabi ganahan manglakaw. Humana mamig panihapon na musuwa katog yapong salins paniudto ng mga sinabaw nga baboy ba. Kaya mulakaw sa kuno mi si Dalton kay man matuog adto na nasakjanan matuog. Tanatay. Ana guys, agahang putos-putos oh nang graduate na. Oh, di ba? Buhi na kaadyo sure na ang kanilang buhay. Stable na sila kay dugay naman na sila nga na diha na nagiabunuhan para mosamot si kagwapa. Dako guys sila na ning tanda ko kala dating kalit magkupangatsing na nalayag ang tingog. Undoy man naguna-una na nagmasmas kay isipon murag takdan to ko karon kay ning kalit man na maglayag ang tingog. Bingot na. Adto kadula man na kaadyo nay. Kamusta man ka nga nagkagwapa malagi ka nay? Alagang papaya, matapos na nay kaya naputi pa. Ako na, sana ni mura na kog na kaliro. Naputi ba ka? Ikaw pa dyan, naputi ka. Naglubog mo ka na sa agyan, nagbikang kang raba. Kit, nagbilahan. Hindi magbikang kang kay ang buga ni lusot na. Nakailoy anay? Sa'y mga utano ni Judy anay? Agkon na, tayo pala dyan eh, dudo. Anamunga na. Di, agkaraan pa na yung mga... Agbag ulit dyan, namunga na. Huwag manudaot ng bago. Namunga na mag-aho. Huwag manupon yung bago. Ang taong na harvest na kunay. Huwag pumagal. Dagko, ang kalit lagi. Ang kalit yan. Mag-harvest ko og mag-utro sa hang kuanay. Mag-vlog ko. Mag-harvest ko sa hang batong. Batong taong. Ilang ito ka punong mo na. Upat. Ilang na mo nga na. Munga na. Dalton, go down. Lagi dana ni mo tanang kukunat dan eh. Careful ha, careful. Kasaka na ng taas. Careful ha. Kimuli na taron. Natuwa. Ara ba ka natuog ron palis? Okay, coconut. Ito, jupi coconut to. Ano yung green to ha? You have mini coconut at home. Tulo na to kabuok. My coconut. No,
No, that's not yours. That's Lulu Ariston's coconut. You ask your Lulu Ariston. No, no, I put. No, I put. No, I put. No, I put. Nananghid. Nananghid si Jatay. Ilaan ko naglubi. Will be trees in top. In the top. Katubang lubi-lubi tayo nga hinimong Kuya Mario. Take it off the coconut. Take off. Iliso dahil. Liso. Hindi pa maliso. The coconut. Dili makuha ton. Take off the coconut. Di pa din na maliso. Di po si Jack. Punuan ni Jack. Lisuon ra man gud na. Ah! That's the big coconut is coming out. It's coming out. Karon ka. Hugasin na ninyo ka sa atir. Karon dyan. Kung nasi sa kayo. Hutoy na na. It's clean first. Inka will clean it first. Go there and go there. Go there. Excited. Ter, hugas di sa ladan. Go there in the bathroom. Come on. In the bathroom, you clean the coconut. You say thank you to your lolo.